ipaabot din aron kita maminaw sa iyang pulo. Gusto? Dinati-ngali mga higayon sa mong kinabuhi, nagyakagan kang paagi nga ikaw makasugod na sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan apan imo lang kadtong gipalamay. There is discipline for failure to witness at the opportune moment. The divine viewpoint, mental attitude, mao kini ang hinungdan sa imong gahong espiritualon. Sa walang plano sa Diyos, dinhi imo makatunan sa pulo sa Diyos. Kini kayo mo sa imprintado ng mga pulo sa Diyos o kini huna-una sa Diyos. Ang Diyos pinaagi sa iyang grasya, mipahimutang sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, isip usa sa iyang paagi sa pagpadala sa iyang mensahe, sa paghupay o paglaom. Tiwala niini karong mahulgaon o makuyaw nga kahimtang sa kalibutan. Karon aniya si Evangelist Vic Balbido nga may dala nga mga pulong nga angay sa atong pagpamalandong, ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan, gikinahanglan ng atong pagsugid sa tanan nato mga salang nabuhat nining adlaw, aron sa ingon niya na dili kini mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Kay kung na ay mga sala sa atong kalag, then kana mao'y makababag o dili makatudlo ang atong Diyos, Espiritu Santo sa iyong ministry. Umika niya ng mga sala. Busa, gimanduan kita sa pulong sa Diyos nga ito kining hingandan, ato kining isugid nga ito sutubangan sa Diyos. Name, acknowledge, admit, cite, enumerate, homologeo, mao kini ang Grigong pulong nga nagpasabot, isugid tanan nimong mga sala nga nabuhat. O ang Diyos makaturanganon gayud siya o matinumanon siya magapasaylo. 1 John 1:9 sa masananda na to kining kutlo no sab, it says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, andam ka na usab sa pagpadayon, sa pagtuon, sa pulong sa Diyos. Nawala ka ni mo higala. Tawgon ka lang akong higala kay di ka pa man usa ka magtutuo. Therefore, imong buhaton, dili kay ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagtuo, pagbutang sa imong pagtuo, nganha kang Ginoong Jesucristo na siya lamang ang manluluwas. Acts 4:12 unsay gisulti, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Acts 16:31, ayaw kalimot nini, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Therefore sa hilom magaandam kita sa tong kawalingon.
Magampo ta balaan na mga Dios. Nagapasalamat kami kanimo unas tanan nining lain sa mga adlaw. Nga imong gigahin na lang kanamo aron kami makapadayon sa among spiritual momentum pagtuon sa imong pulong pinagi sa pagtudlo kanamo. Sa balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth, Musa, ipatinaw, ipaklaro pa kanamo ang imong mga dugang kamaturan aron ikadugang usab namo kini sa napundo na nga mga kamaturan din sa among kalag aron mao kini among gamiton sa among matagutlo nga pagkinabuhi nga espirituhanon nga dili kasagaran. Salamat o Diyos ni ining among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maing adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Padayon ta sa atong tun-anan nga giuluhan og the Doctrine of Divine Dynasphere. Okay. Niyan itong higayon nga kita na luwas pinagi sa pagtuo lang kang Kristo lamang. We were put in a relationship ngadto kang Ginoong Jesucristo. Murag gipunit kita sa Espiritu Santo pinagi sa pagbautismo sa Espiritu Santo o gibutang kita gidugtong gihiusa kita kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Hangtod na kana sa hangtod ka ng atong relasyon. Kung dili na matangtang, way makatangtang, dili na mabakwi. Hangtod na kana sa kahangturan. That is what we call in English positional truth. Kamatuoran sa atong pagkahimutang. Ang matuod yun nga kahimtang nato ang atong relasyon ngadto kang Ginoong Jesucristo. Now this is equivalent to sanctification, which means kita gipaglain or pinalain, separated. Now, kining positional truth clearly explains our true condition, our true position sa atong relasyon ngadto sa Dios. Okay? Now, of course, kining tanan nga itong gisgutan, gibasi kini nato diya sa pulong sa Dios. Okay? Now, so positional truth, it is categorized into duha. Ang una nini, gitawag og retroactive positional truth. Kining retroactive positional truth, our position now, nga nagasugod dito sa pagkamatay ni Ginoong Jesucristo sa iyang espirituhanon o pisikal nga kamatayon. Okay? It started at Christ's death, spiritual and physical. So, retroactive positional truth na ilhan kita, we were identified with Christ, na ilhan kita sa iyang kamatayon, sa iyang pagkabanhaw, sa paglubong niya, o sa iyang pagkabanhaw, pagsaka ngadto sa langit, ug ang iyang paglingkod na karon sa tuong kamot samahan. We were identified with Christ on those things nga itong gisgutan. And identification sa iyang espiritual ng kamatayon o physical ng kamatayon. Well, kung giwalik ni, kaya ron di na ginani mo makalimtan. So, that's the first category. Ang ikaduha is what we call current believer's position right now. Current. Current man, pagkakaroon. Now, ang positional truth, by the way, mao kini ang Yahweh sa atong pagsabot tali sa katuigan simbahan o sa uban nga mga katuigan, other dispensations.
Now, kitang mga magtutuo, ubos nining katuiga simbahan, sakop kita sa harianong panimalay sa Diyos. We are members of the royal family of God. O kining positional truth explains clearly the difference between Christianity and religion. Nagapatinaw yun o tataw kayo sa kalahian tali sa Kristyanismo o sa relihiyon. Now, pila man ka klaseng mga tao nga niya nining kalibutan na karon? Sayod ka ba? There are only two. Duha ka matang sa mga tao o katauhan nining kalibutan. Believers o unbelievers. Nya, doon na po'y duha ka klaseng mga believers. Na ay mga winners o na po'y mga losers. Mga mananaog o mga pildiro. Pero kini sila mga magtotoo. O ang ikaduha nga matang sa mga tao, mao ang mga di magtotoo. Unya doon na sa klase, duha ka klase nga mga di magtotoo. Ang una nining klase, gitawag og lascivious. Okay? Katong mga ingnon ta nagalunang yun sa pagkalaway, nga murag yamiran yun sila sa katilingban, kung bahin na nini, mga lascivious. Okay? O ang ikaduha nga matang sa mga di magtotoo, mo katong mga ascetic. Naon sa maning ascetic, katong mga relihiyoso, mga matarong kaayo silang kaugalingon, nga moingon sila nga maing tao ko, nagsimba ko, nagtuman ko sa tanang mga tulumanon simbahan. Mga ascetic ni sila, apan dili magtotoo. Di ba nina? Mga di magtotoo ni sila. Pagtanaw ni mo kini sila, kini mga ascetic type, labihan gyud pagkabutan. Nga murag gani mo ingon na gani sila og sangyawan nimo na sila mayo. Awan ako magkinahanglan ang nangimong gisangyaw kay maing tao man ko. Alang lanas mga maldito, mga salawayon sa katilingban o mga badlungon, mga kriminal, mo na maingon na sila na kay sila mo declare sila nga they are righteous, mga matarong silang kaugalingon. Pansatubangan sa Diyos, they are unbelievers, they are lost nga mga matang sa mga katawhan. Okay? Now, ako lang yung gilakbitan, although this is some kind of a review sa ato ng mga daan o kaniyadto pang mga pagtulunan sa Biblia. Now, by the way, nganong atong hisgutan kini, may kalabutan kaya po gini sa atong uluhan, sa atong dugukan, sa atong paghisgutan na the doctrine of divine Dynasphere. Now, ang usa ka magtotoo nga atua magapuyo sa gawas. Ang buta sa bot, kanang gawas mo kana ang cosmic dynaspheres ni Satanas. Mao nang gitawag na to cosmic kalibutan nun. Si cosmic dynaspheres duha ning iya. Cosmic Dynasphere 1, which is arrogance complex, o Cosmic Dynasphere 2 nga hatred complex. Duha ning iya. Igid ni siya pa daog sa Dios. Kaya ang iya sa Dios usaraman. Divine Dynasphere. Now, kung nausa ka magtotoo, walay sud sa iyang kalag nga mga kamatuoran. Kay negatibo man siya. Kini siya sa diha nga mohimo siya mga maayong binuhatan. Sigurado nga kanang maong maayong binuhatan tawhanon. Dili ka na Diyos nun. Gitawag ka na sa in English
nga termino nato, human good. Okay? Kining human good, human, tawhanong maayo. Tanan nga mga tawhanong maayo, mo sangpot yun. It will turn into evil. Okay? Basta tawhanon. Mo sangpot yun na og dautan. Now, sa diha ngang magtutuo, magapuyo diha sa Divine Dynasphere, ang atua, Operational Divine Dynasphere. Pinagis una, this is a mental attitude malagi. Sa diha nga tuwa siya magapuyo sa iyang right residence. Puluyanan na ito mga magtutuo ang Operational Divine Dynasphere. Kung tuwa siya magapuyo tungod kay wala siya nabuhat ng mga sala, iya namang sugid nga to, tanan nga to sa Diyos nga mahan. So, limpyo na ang iyang kalag sa tubangan sa Diyos. Therefore, kay tuwa man siya magapuyo sa Divine Dynasphere, then, basag unsay iyang himuong desisyon, kanang desisyon na husto, tukma, maayo. It's good, right decision. Now, kung sa laing bahin, kung tuwa siya sa pikas, ang dapit nga may gahon ni Satanas, cosmic dynaspheres, then, ang iyang mabuhat, tawhanon ra yun. Tawhanon ra ang iyang mabuhat ng mga desisyon. O sa iyang mga binuhatan, tawhanon. Human good, ngumusangpot og dautan. Apan kung tuwa siya magpuyo sa Divine Dynasphere, nga mao ang iyang dapit nga puluyanan, nga gisangkap sa Diyos kaniya, tungod kay siya positibo man sa doktrina, then, kanang maayong buhat nga iyang ginabuhat is divine good. Diyos nun nga maayo. So, maura na ang magantihan ra ba dito na sa eternidad. Inig-evaluate na sa atong mga binuhatan. See? Kasabot ka ba? Now, kining pagbuhat na to, nining duha ka klase ng mga maayong binuhatan, these are determined by our volition. Pinagi sa itong kabubuton, basta. Diyan naraman na nimo. Ang sa'yo mong piliyon. Puyo ba ka dito sa Divine Dynasphere o dito ba ka sa Cosmic Dynasphere? So doing any of these two are determined by our volition. Kay ibaw naman tanga ang atong kabubuton mo issue sa kinabuhi. Right? This is the issue in life. Now, going back to our salvation sa atong kaluwasan, sa diha nga kita mituo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas, kita na ilhan, we have been identified kang Ginoong Kristo sa iyang efficacious substitutionary spiritual death dito sa cross. Now, samta kining efficacious substitutionary spiritual death ni Ginoong Kristo kay kini tungod sa iyang pagpuli kanato. Kita raman unta gyud ang tinuod, kita gyud lansang unta dito sa cross tungod sa atong mga sala. Apan mipuli si Ginoong Kristo kanato. Siya ang mipuli. Inay nga kita ilansang, siya ay nagpalansang. You see? Mao na ang efficacious substitutionary spiritual death ni Ginoong Kristo dito sa cross. Kasabot ka? Inumdumi nga si Ginoong Kristo midawat sa tanan nato mga sala. Tanang sala sa tanang tao may humugso din sa kalibutan. Iyang gidawat kadto. Kung mo ito ihukman sa Diyos nga man dito sa cross. O
mo to is Ginoo Kristo mo may bayad sa atong dakong utang sa atong mga sala. So, our Lord Jesus Christ accepted all the sins but no human good and evil. Wa gyud ni dawata. He rejected human good and evil at the cross. So akong balikon, He only accepted sin. Mo hinungdan nga siya gihukman sa Dios nga Amahan tungod sa atong mga sala. Thus, sin is no longer the issue pagkakaron because it has been solved at the cross 2,000 years ago. Okay? Ato ni padayon sa paghisgot ugma bahin ining human good o divine good. Okay? So hinaut nga diyan sa kay na po nga pagtulunan gikan ining atong pagtuon ni magampo ta. Balaan na mo nga Dios, salamat sa imong grasya. Among gipahimuslan bani kami sa among pagpadayon sa paggamit nining imong mga pulong ngadto sa circumstances kinabuhi, among mga suliran, mga gumunhap, mga pagsulay, mao kini ang among gamiton uban di kami sa among Kristiyanong pagkinabuhi, spiritual life. Pinagis pagpuno kanamo sa Espiritu Santo, pagpuyo usab namo sa among dapit nga adunay imong gahom, which is called operational divine Dynasphere. Salamat sa imong pag-uban kanamo nining adlaw. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon nining among spiritual momentum ging tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.